Alayo ni ini nangandam nagkaroon ng mga food delivery rider sa Davao City sa posibleng epekto sa pagtaas sa presyo sa petrolyo tungod kini kabahin sa ilang panginabuhian sa paghatod sa mga kinahanglan sa ilang mga customers. Sa interview sa DXDC RMN Davao sa rider nga si George Ramos, dako matod pa ang mawala sa ilang income kung padayon nga mutaas ang presyo sa lana. Ilabi na nga motor ang iyang gigamit sa paghatod sa mga order sa tagsa-tagsa ka mga destinasyon. Matod pa nga gihangyo niya nga mutaasab ang presyo sa bayad sa paghatod sa mga order kun delivery fee aron lang makabawi sila sa ilang magasto din kuhaan pa sa ilang maintenance sa ilang mga motor. Ato maminawon ang pamahayag ni George Ramos usa kay rider. Kung nga na dako ang mga dako ng palitono niya gas kamutan pag gas sa pag saka pa mo delivery fee ba lugi magud migod sa pagdagandagan gud murag naimutan na lang ang mga hago na mo nga mga kuan mahulog ra wala ba. Samtang mausap ang ibamahayag sa rider nga si Lindel Bustamante nga sa karon nihit ang order sa pagkaon busa dako ang epekto sa pagsaka sa presyo sa lana busa mas maayo nga dunay usbaw sa bayad sa delivery.